Hi, hello everybody. Welcome to our subject about soteriology. So I will be teaching tonight about the lesson 2 of it regarding the assurance of salvation, and this will be the part 2 of our lesson 2 regarding the assurance of salvation. So tonight I will be talking about the objections on the assurance of salvation. But as usual, so before I proceed to the lessons, let me first render a song for you, and of course, to God, entitled The Love of God, How Rich and Pure. For those of you nga kabalo ani nga kanta, pwede mo mosabat nako ani nga kanta no, naga hisgot sa kadako sa gugma sa atong Ginoo. Love of God is greater far than tongue or pain can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hill. The guilty pair bow down with care. God gave His Son to win His erring child. He reconciled and pardoned from His sin. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forever more endure. The saints and angels song. Would we read it? The ocean feel, and where the skies all parching made, where every star on earth a queen, and every man a scribe by trade, to write the love of God above, would drain the ocean dry, nor could a scroll contain the whole, those streets from sky to
Blessed be your holy name, Lord. Blessed be your holy name, Lord. Salamat Ginoo sa kadako sa imong gugma, amahan nga langit nun kanamong tanan o Dios. Imong gipadala ang imong bugtong anak dinhi sa kalibutan, amahan nga langit nun. Aron magpakamatay ibabaw sa cross sa among dapit. Salamat amahan nga langit nun ini. Dalay kon ka Lord so like katapusan. Bless us all together, Father God in heaven, as we learn, Father God, your words this evening hour. Salamat Ginoo sa langit mong kaalam mong kahibalo, as well as the anointing of your Holy Spirit, Father God, be upon me this evening hour. Father God in heaven, among i-recognize, Lord, ng imong Holy Spirit, mao ang among master teacher tonight. In the name of Jesus, salamat Ginoo, i-bless mo ang tanan, Lord, nga maga-tanaw ni ining lesson. In the name of Jesus, I commit everything to you. Amen and amen. So again, good evening. This is the continuation of our lesson 2 regarding the assurance of salvation as far as soteriology subject is concerned. So natapos na tawat may tungod sa meaning of essence about the biblical meaning and essence of the word salvation. Now, ni proceed ta sa lesson 2 about sa assurance of salvation. Karong gabi na part 2 ni siya sa assurance of salvation nato nga subject. So I will be discussing tonight about the objections or main objection nganong there are many of us or mga katawhan sa atong kapanahonan karon nga dili sila mo konforme sa doktrina kabahin sa pagsiguro sa kaluwasan. Anyway, doon ay daghang objections, no? Kung atong tinagsahon, pero mo focus ko, mga kaigsunan ko, sa isa lang ka major nga objection. Kabahin ni ining assurance of salvation nga pagtulunan sa balaang kasulatan. Sumala sa 1 John chapter 5, 11 and 12, no? Bisan pa ni ana nga klaro nga pagtulunan mahitungod sa kasiguruhan sa kaluwasan, aduna gihapoy pipila nga nagasupak niini mga kaigsunan kong kahigalaan. So atong tagdon karong gabi na ang ilang mga pagsupak kabahin niini nga doctrine o pagtulunan sa balaang kasulatan. Ang usa sa mga akong nakit-an nga major nga rason ngano nga daghanan ang dili mo siguro sa ilang kaluwasan bisan pa diha sa community of believers diha sa Christian communities, kasimbahanan, no, aduna gihapoy pipila diha nga wala pa nakasiguro o dili mo siguro o dili mo uyon o dili mo tuo nga ang atong kaluwasan atong gyung masiguro ni mga kaigsuonan ko kay galaan. So this lesson is for you tonight, no? Major objection as to the assurance of salvation. Ang ilang objection ingon ini. The object nga ma-assure gyud nato ang kaluwasan sa katarungan nga ang Kristohanon matud pa diha sa ilang sulod anaa pa kining gitawag nga old sinful nature. Christians still have the old sinful nature. Kaya dili pwede ta nga mo siguro ta na luwas na gyud ta o dili na mawala gikan kanato ang maong kaluwasan. In other words, makasala pa gyud ta. So kaya dili sila mo siguro sa kumpable sa maong kaluwasan o kasiguruan sa kaluwasan kay matud nila makasala pagyapon ta. So ato ning sugdan sa sinugdanan mga kaigsuonan ko kay galaan ang kasaysayan, no? In the beginning, sa wala pa makasala ang tao nga mao si Adan o si Eva, no, wala pa'y kamatayon sumala sa balaang kasulatan. Miabot ang kamatayon sa dihang ang tao nakasala. But prior ni ana, grabing panalangin sa Ginoo or pabor nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila ni Adan ug ni Eva. Gibuhatan sila tanaman nga hilabihang nindota, gisangkapan sila sa tanan nila nga mga pagkinahanglan, adisir sila gibuhat sa Dios.
naana ang mga isda sa kadagatan, naana ang mga langgam sa kawanangan, naana ang mga tanom sa kayutaan, naana ang tanan. In other words, tanan nga ilang gikinahanglan gi-provide ng daan sa Ginoo ang tanan dito sa tanaman. Unya dayon gipahiluna sila dito, unya dayon gihatagan pagid sila sa Dios og dominion. Sila na ang mando sa tanan nga mga kabuhatan o tanan nga mga kamananpan, mga living creatures nga gibuhat sa Dios. Sila ang gihatagan og katungod sa mando niini. So grabe ang pribilehiyo nga ilang naangkon mga kaigsuonan ko kay galaan kaniadto sa unang panahon. Usa ka higayon gihatagan sila og sugo sa Dios. Mao ang dili pagkaon sa bunga sa kahoy nga kahoy sa pag-ilas sa maayo og dautan nga anaa nagaturok taliwala sa tanaman. So ang uban mo ingon nga mansanas daw to. So dinhi sa Biblia mga kaigsunan ko walay pangalan ang kahoy. O ang gipangalan diri kahoy sa pag-ila sa maayo o sa dautan. Maura ang gipangalan diri. Dili mansanas, no? Dili mo magakaon sa bunga ni ining maong kahoy sa pag-ila sa maayo o sa dautan. Kay sa panahon nga magakaon kamo ni ini, mga matay gayud kamo. In short, gisupak nila ang maong sugo, gilapas nila ang maong mando sa Dios. May kaon ang babae, unya dayon iyang gihatagan ang lalaki, matupas balang kasulatan, sila usa ka higayon ni ana gihinginlan sila sa Dios nga mopahawa gikan sa tanaman. So gikan ni atong tungura ang tao nga walay kamatayon, miabot ang kamatayon ngadto kanila. Pero ang una nga kamatayon nga miabot dili ang physical death, kundi ang spiritual death mao ay nahitabo, no? Tungod kay si Adan, kung imong tan-awon ang Genesis Kapitulo 5, versikulo 5, mikabat pa man ang iyang edad og 930. Sa una na tong video, akong giingon nga 925. So, nasayop to mga igsoon. Ang saktong edad yun ni Adan nga namatay, 930 years old. Sumala sa Genesis chapter 5, verse 5. So, may follow na lang ang physical death. Ang nahitabo gidayon diha mismo ang spiritual death sa tao gumikan sa sala. Mo na gihisgutan ni Apostol Pablo dinhi sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 nga kahimtang. Matud pa ni Pablo, kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o sa mga kasalanan nga inyong nabuhat. So, patay kita, matud pa Apostol Pablo, sa kasalanan nga atong nabuhat. Namatay ang tao sa kasalanan, spiritually dead siya diha atubangan sa Ginoo. So from the beginning, spiritually alive, doon na iyahang communication pa sa Ginoo. Kunya dayon sa dihang nahulog sila sa pagpakasala, wala na sila communication, nabugto na ang ilang relasyon. So na-separate na sila gikan sa Ginoo, nahimo silang spiritually dead in their trespasses. Pero take note, the moment a person or we hear the gospel of Christ, faith comes. Tungod kay ang Roma 10:17 nag-ingon man nga faith cometh by hearing and hearing from the word of God. Ang pagtuo magaabot sa pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo. Take note, sa dihang makadungog ang tao sa pulong sa Ginoo, moabot ang iyang pagtuo, no? Unya dayon, after the coming of this faith, inigabot na ani nga pagtuo, we can now have the capacity of believing in the Lord. Na naman tay faith. Pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, niabot ang pagtuo. Na naman tay pagtuo, makatuo na ta kang Kristo. After the coming of the faith, we can now have the capacity of believing in the Lord. Now, if we have already believed in the Lord, surely we will receive Him into our hearts, into our lives. Ato na siyang dawaton, kung ato na siyang gituuhan. Now, the moment, bantay,
The moment nga imo na siyang gidawat, si Kristo, imo nang gipasulod sa imong kasing-kasing o kinabuhi. Sumala sa Juan 1:12. Immediately, our spirits, sa kalit, ang atong espiritu, mabuhi. Ang atong espiritu nga dugay rang namatay, tungod sa sala, mabuhi. Katubangan sa Ginoo, inigdawat na to kang Kristo. Nganong mabuhi man siya mga kaigsunan kong kahigalaan? No? Tungod kay si Kristo sa Juan 14:6 nagingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. I am the way, the truth, and the life. Inigdawat nimo kang Kristo, nadawat nimo ang truth, nadawat nimo ang way, at the same time, nadawat nimo ang life. Wala nga atong espiritu nga dead in our trespasses. Matod pa ni Paul sa Ephesians chapter 2 verse 1. Patay sa sala ang atong espiritu, mabuhi na kini. Mabuhi na kini. Patubangan sa Ginoo. Now, inigkabuhi na ani niya mga kaigsunan ko atubangan sa Ginoo. Doon na siya gitawag nga brand new life. Doon na siya bag-ong kinabuhi, gitawag kini sa ni Ginoong Hesus nga born again, nga kasinatian sa kinabuhi, na tao na siya pag-utro. Kay ang permiro na to nga pagkatao mga kaigsuonan, katong buhi pa ta before, buhi pa si Adan og si Iba, katong wala pa sila makasala. Mao to ang una, nga buhi ang ilang espiritu, namatay man, pagdawat na to kang Kristo, nabuhi na pud nimo na nabuhi pag-utro. So na born again ta, nabuhi og utro. Take note. Here is the problem. Even though you are born again, even though you are saved, nadawat na nimo si Kristo, even though you have that brand new life right away, sa dihang imong gidawat si Christ, within yourselves, we still have to struggle because of the old sinful nature. Sa atong kinasuluran, na ay pakigdumog, na ay struggle sa atong sulod, tungod sa atong gitawag nga old sinful nature. Pagdawat nimo kay Kristo, ang nataw pag-utro ang imong espiritu, pero ang imong physical, ang imong outward man, ato pang Apostol Pablo, maora gihapon. Kung sa wala pa kanidawat kang Kristo, ubanon imong ulo, pagdawat nimo kang Kristo, maora gihapon, ubanon ra gihapon. Dili mo usab ang atong physical. Bisag kapila pa nato dawaton si Kristo. Unsa ang nausab ang atong espiritu. Kanhi buhi, namatay tungod sa sala, pagdawat nato kang Kristo, nabuhi pag-utro. Pero bisag buhi na kini, mga kaigsunan kong kakilan, na utro na kini pagbuhi, bisag doon na ni siya ay brand new life, naa paghihapon sa atong kinasuluran ang atong gitawag nga old sinful nature. Mo na gitawag sa mga theologians, old sinful nature. Ang atong daang pagkatao, wala naara gihapon sa atong kinasuluran. Mao ni siya ang problema. That's why many Christians today, diha na mismo sa kasimbahanan, wala pa sila nakasiguro. Adunay mga katawhan, adunay mga Kristohanon karon nga wala pa nila masiguro ang ilahang kaluwasan tungod niini nga kahimtang sa old sinful nature nato sa atong sulod, nga mao kini siya ang mo haylo kanato sa pagbuhat og dautan, sa pagbuhat og sala, supak sa kabubuton sa Dios. Tanawa si Apostol Pablo. Kini nga kasinatian mga kaigsunon kong kahigalaan na sinati usab kini ni Apostol Pablo dinhi sa kapitulo 7 sa Roma bersikulo 15. Mao kini ang sulti ni Apostol Pablo. Matud pa niya, dili ako makasabot sa akong kaugalingong panglihok, kay dili ako mubuhat sa buot ko untang pagabuhaton. Mao hinuoy pagabuhaton ko ang butang nga gidumtan ko. Ug kun maoy ginabuhat ko ang mga butang nga dili ko buot pagabuhaton, uyon ako nga ang kasuguan maayo.
Sa ingon ni ana, dili na ako mao ang nagabuhat sa maong butang, kundili ang sala nga naglublob sa sulod nako. Apostol na si Pablo, nag-ingon siya nga dunay mga kapanahunan nga ang mga butang nga gusto niyang buhaton dili niya mahimo. Ang mga butang hinuon nga dili niya gusto mao hinuoy iyang mabuhat. Apostol na si Pablo, niining higayon na mga kaigsunan ko. Iyahaning testimonyo, iyahaning sulat ngadto sa mga taga-Roma. Matod pa niya, sa ingon ni ana, dili ako mao ang nagabuhat sa maong butang, kundi ang sala nga naglublob sa sulod nako. Naay sala nga naglublob sa sulod nato. Gitawag ni siya nga old sinful nature nato. 18 kay nahibalo ako nga walay maayo nga nagapuyo sa sulod nako, nga sa ato pa sa sulod sa akong lawas. Lawas ang gisgutan dili espiritu. Kay espiritu born again na. Ang atong lawas karon ang atong problema. Ani kanako ang pagtinguha sa maayo, apan dili ako makabuhat niini. Ikaw siguro nakasinati na pud ka ani, na-experience na nimo ni. Na mga butang nga dili nimo gusto buhaton, mo hinuoy na himo. Na mga butang nga gusto nimo buhaton, dili hinuon nimo mabuhat. Nasinati kana ni Apostol Pablo igsoon. Ug dili kana katingala, normal kana nga kasinatian sa usa ka Kristohanon. Kay gihisgutan o gipamatud-an kanang Apostol Pablo nga sa atong kinasuluran adunay kagubot, adunay pakigbisog, no? Bersikulo 19, kay dili ako mobuhat sa maayo nga ginatinguha ko, mao hinuoy ginabuhat ko ang mga daotan nga wala ko tinguhaa. Apan kung maoy ginabuhat ko ang mga butang nga wala ko tinguhaa, dili na ako mao nagabuhat nini, kung dili ang sala nga naglublob sa sulod nako. Nawa? Apostol Pablo mismo mga kaigsoon ko nakasinati niining problema mahitungod sa old sinful nature nato mga Kristohanon. Pagdawat nato kay Kristo na brand new ang atong espiritu. Why problema? Pero ang atong old sinful nature naara sa sulod nato. Og mao ni ang pinakadako natong problema. Og kung di nato ni siya mabantayan mga kaigsoon kong kahigalaan, kining atong assurance of salvation usahay maepektuhan. Okay. Dito sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 17. Naghisgot na usab si Apostol Pablo mahitungod ni ining mga butanga, mga kaigsunan kong kahigalaan. Iyan na pong giutro, no? Paghisgot ngadto sa mga taga Galacia. Ang maong kasinatian, iyahang gi-impart dito kanila ang iyahang giagihan sa kinabuhi. 5, versikulo 17 sa Galacia. Kay ang mga pangibog sa unod kasupak sa espiritu, ug ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod. Kay kining duha nagakasinupakay man ang usa sa usa, aron kamo dili makahimo sa buot ninyong pagabuhaton. Tanawa? Matod pang Apostol Pablo, the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh. And these are contrary one to another, so that you cannot do the things that you would or you want to do. Kining duha, ang flesh ug ang spirit naga sinupakay sa atong sulod. Matod bala ang kasulatan. Ang pangibog sa unod kasupak sa espiritu ug ang espiritu kasupak sa unod. Kining duha nagakasinupakay kining duha. Mura ba og naasulod sa ring? In this corner na dinhi si flesh, old sinful nature. In this corner na dinhi si spirit nga naborn again na. Kining duha kada adlaw mga kaigsoon kong kahigalaan layog o mag-aaway, nagakasinupakay kining duha sa matag adlaw mga kaigsoon ko. Mo na nga dunay atong inward nga struggles. Dunay atong kagubot diri sa atong sulod nga nagakahitabo sa matag karon og unya. Mao na nga kinahanglan gid ta nga on guard, kinahanglan gid ta nga alerto kanunay, kinahanglan gid ta mag-ampo gyud og maayo. Muduol gid ta sa Ginoo mga kaigsoon kong kahigalaan. Kay kung malupig ang imong espiritu, mapildi na sa imuhang unod.
Mao na nga makasala ang mga Kristohanon, mga kaigsunan ko, sa dihang ang ilang espiritu mabuntog sa unod. Mapildi ba ang atong born again spirit sa atong old sinful nature? Mapildi. Mo na nga di ta magpapildi. Kay kung magpapildi ta sa atong old sinful nature, that's the time nga makasala na ang mga Kristohanon. Mao ni ang hinungdan nga ang mga Kristohanon makasala. Sa ato pa, bisag Kristohanon na di ay ta, makasala gihapon ta. No? Dili wala nagpasabot nga kung Kristohanon ka di na ka makasala. Makasala gyapon ta. Christians are not perfect. They are just forgiven. Mga gipasaylo lang tas Ginoo, dili ta mga perpekto. Usa lang ang perpekto, ang atong Ginoong Jesucristo. Now, kung ang Kristohanon makasala pa, pangutana, dili ba mamiligro ang iyang kasiguruhan sa iyang kaluwasan? Tubag, depende sa sala nga iyang nabuhat. No? Dili mamiligro ang atong assurance of salvation. Ako kang tubagon, 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 1. Bisag makasala ang mga Kristohanon, dili mamiligro ang atong kasiguruan sa kaluwasan. Paminawa ko niya. 1 Juan 2:1. Minahal ko mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Na? Nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Sumpay. Apan kun may makasala man gayud. Na? Gisulat ko kini kaninyo mga butanga aron kamo dili na mga nagpakasala. Pero dunay sumpay, apan kun adunay makasala man gayud. Buti pasabot, nasipyat gyud ba? Dili ganita perfecto. Masipyat gyud, nakasala gyud siya, no? Pero ang sala nga iyang nabuhat, dili tinuyo. Mo may bot pasabot na apan kung may makasala man gayud, meaning to say, luyo sa paningkamot nga dili makasala. Apan kung may makasala man gayud, wala na problema. Wala problema na. Nga naman, tanawa ang sumpay, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan, si Jesucristo ang matarong. Dunay manlalaban, dunay abogado. Ang mga Kristohanon, mga kaigsunan ko kagalaan, nga sa dihang makasala siya, luyo sa iyang paningkamot nga di siya makasala, adunay manlalaban. Kinsa ang atong abogado? Si Ginoong Jesucristo. Dili si Maria. Ang atong abogado ang tigpataliwala sa Dios o sa tao, ang manlalaban. Sumala sa bala kasulatan dinhi sa akong gibasa, si Ginoong Hesus. Kita adunay manlalaban nga magaatubang sa amahan. Mga tubang sa amahan, si Hesukristo ang matarong. Balikan nato ning linya nga apan kung may makasala man gayon, dili ni siya tinuyo. Mura sa tagaan ta mong ilustrasyon parang masabtan ninyo ni. Sama sa basketball player, labi na og mga championship na siya nga mga game, no? Dagko na kayo og mga premyo, no? Pakitang gilas gyud ang mga players niya nang higayon na. So matag dunay higayon nga i-itsa ang bola, i-shot ang bola sa ring, i-shot gyud na siya para nga maka-point. Unya, ato may balaan nga matag itsa sa bola, dili binuang. Matag itsa sa bola, tininuod gyud nga pagkaitsa niya, matag itsa sa bola, kinasing-kasing gyud nga pagkaitsa. Matag itsa sa bola, nagtinguha gyud ang nag-itsa nga mosulod unta ang bola dito sa ring. Aron maka-point. Pero ang problema ingon ani, bisag unsaon pag tininuod pag itsa, bisag maghilak pa ka, aron lang gid mosulod ang bola, dili tanang bola mosulod sa ring. Nasabtan ninyo? Bisag giunsa sa basketball player, pag itsa, dala pa ang ampo, dala pa ang rebuke in Jesus name, musulod gyud unta ang bola sa ring, dili gyud na musulod tanang bola sa ring. Bisag unsa pagkaka-sharpshooter, dili gyud tanang bola mosulod sa ring. Pero tanang bola giitsa nga tininuod gyud. Giitsa ang bola ngadto sa ring, kinasing-kasing. Naningkamot gyud ang nag-itsa nga mosulod unta. Pero kay di man gyud mosulod,
mao nay problema. The same is true sa pagpakasala o makasala nga gisgutan dinhi sa 1 Juan 2:1. Gisulat ko kining mga butanga kaninyo aron kamo dili managpakasala. Apan kun may makasala manggaling, meaning to si luyo sa grabing paningkamot nga di gyud unta makasala nya, nakasala gihapon ra sa katapusan. Mga kaigsunan, konsultihan ta mo, kita adunay manlalaban. Dunay mga bugar sa imuha anak ang atong Ginoong Hesukristo. Ngano man, wala man nimo na gituyo. Dinhi sa Biblia sultihan ta mo adunay mga sala nga tinuyo ug adunay mga sala nga dili tinuyo. Mo na gihisgutan ni Juan nga adunay mga sala nga makamatay ug adunay mga sala nga dili makamatay. Akong basahon mga kaigsunan kay ato man ni nahisgutan, no? 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 16 ko magsugod. 5 ba ni? Okay, 5. Kung may makakita nga ang iyang igsuon nagahimog sala nga dili makamatay, kinahanglan mga muyo siya alang kaniya ug ang Dios magahatag kaniya kinabuhi nga alang kang kinsang sala dili makamatay. Adunay sala nga makamatay, wala ako mag-ingon nga magampo siya mahitungod niini. Sala ang tanang paglapas apan anaay sala nga dili makamatay. Unsa ning hisgutan dinhing sala nga dili makamatay ni Apostol Juan? Mga kaigsunan ko, mao kini ang mga sala nga wa nato gituyo. Unsa man nga mga sala ang wala nato gituyo? Sama ni anang nakuratan ka. Sama kang Apostol Pedro kaniadto sa dihang gidakop ang atong Ginoo. Sa mga Romanong sundalo. Matupas bala ang kasulatan, milanit siya siyang espada o gitigbas ang sundalo nga si Malco. Natanggal ang dalongga ni Malco, nahulog sa yuta, gikuha po ni Ginisos o gibalik. Nakuratan si Pedro. Pero okay lang to, kay wala man to natuyo, nakuratan. Kanang makalimot ta. Kan tinuod lang gid ka nga nakalimot. So pasayloon kas Ginoo ana mga kaigsoon ko kay galaan. Kana pong wala ka na sayon. Nga oy sayop di ay niya nabuhat nimo. I-consider gyapon niya sa Ginoo mga kaigsunan ko na ay mga verses nato ana. Wala ka mahibalo. Mao nga nabuhat nimo to. Ikaapat, kanang atong kaluyahon, kanang atong kahuyang ingon nga mga tao lamang kita. Dinhi sa balaang kasulatan mga kaigsunan ko, andunay pasalig usab kanato ang Dios. Kabahin sa atong mga kahuyang, no? Dinhi sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 15, mao kini ang giingon. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all point tempted like as we are, yet without sin. Dinhi sa Cebuano ito ni siyang hubaron mga kaigsunan, basahon nato sa Bisaya para nga maklaro nato ni. Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 15, mao kini ang giingon. Kay ang atong labawong saserdote, dili siya usa nga dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunoa usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato, hinunoa wala siya makasala. So gihisgotan dinhi nga ang Dios, si Ginoong Hesus ang atong labawong saserdote, maantigong mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Kaluyahon. So kanang tao ra magyud ta mga kaigsoon ko kay galaan, do na magyud tay mga limitations. Bisag unsaon nato pagpaningkamot usahay di magyud nato makabot. Bisag unsaon gyud nato pagpaningkamot nga ma-perfect ta naa magyud wrong. Bisag unsay atong buhaton nga paningkamot nga di gyud ta masayop o makasala, masayop gyud gihapon pa ta og makasala gyud gihapon ta. Luyo sa imong paningkamot nga nakasala ka, gitawag na siya og kaluyahon. Pero kung wala ka na ning kamot, gibuhat na Hinuo nimo, wala ka na ning kamot nga di nimo mabuhat, dili na siya kaluyahon. So ang sabton sa Ginoo mga kaigsoon kung kagalaan, kining kaluyahon nato. So ang Dios mo pasaylo kanimo niya nang imong kaluyahon. Kanang infirmities diha sa English, akong gitan-aw sa Webster Dictionary, mao kini ang kahulugan.
Infirmities means it is the quality or state of being weak. Mo na nga mosabot ang Ginoo sa atong kaluyahon, sa atong pagkahuyang ingon nga mga tao lamang ta. Final verse, Hebrews chapter 7 verse 25. Wherefore he is able also to save them to the uttermost that come unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them. So, bantay ang last nga linya, seeing he ever liveth to make intercession for them. Siya nagabuhat atong Bisayon ni 7:25. Nagahisgot ni sa buhat sa atong Ginoong Hesukristo. Busa sa tanang panahon siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios. Pinaagi kaniya sanglit, buhi man siya sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Our Lord and Savior Jesus Christ, no? Matod pa din is pulong niya, pulong sa Ginoo. Nagahimo siya og mga pagampo, mga pagpangamuyo alang kanato. Ginaampuan ta niya permanente. O kung kita masayop, ginahangyo niya dito permanente sa amahan. Nga kining nabuhat aning tawhana, ning imong anak, wala ni siya gituyo. Mga kaigsoon ng konsultihan ta mo, ang Dios dili particular sa atong outside or sa atong mga action. Particular ang Ginoo sa atong mga inside, sa atong mga motives, sa atong heart. Sultihan ta mo. I-prove na ko sa inyo nga priority gid sa Ginoo ang atong heart. Kung unsa may imong nabuhat, tan-awon sa Ginoo ang imong heart. Pag tan-aw niya sa imong heart nga wa nimo gituyo, well and good, way problema. Pero pag tan-aw niya sa imong heart nga imong gituyo, another story. Nahinomdom mo kang Abraham. Si Abraham iyang gisugo siya sa Dios sa paghalad kang Isaac bugtong niyang anak dito sa bukid sa Moriah. Mabasa na to na sa Genesis chapter 22. Kung imong tan-awon ang kasaysayan, wala ni Abraham madayon og halad si Isaac. Kay ngano, sa dihang iyahan nang gitungtong sa halaran unya iyang gigapos unya iyahan na unta kining patyon pinaagi sa pagbuno, paglunggab. Mga kaigsoon ko gisalanta matupas kasaysayan, gisalanta sa manulunda ang iyang kamot, paglingi niya didto na ang karnero nga giandam sa Ginoo. So ang karnero mo iyang gihalad. So naluwas si Isaac, wala madayon og halad. Pero tanawa ang Hebrehanon kapitulo 11. Mabasa ninyo dito sa Hebrews chapter 11 nga by faith Abraham offered Isaac. Nahalad si Isaac diri sa Hebrehanon kapitulo 11. Pero sa Genesis chapter 22 wala nahalad. Ngano man to? Nganong naingon ani man? Tungod kay ang Dios nagatan-aw sa heart ni Abraham. Bisag in action wala gyud niya kung sa murder pa wala gyud wala consummated. No? Prostrated, wala pud ma-prostrated. Attempted noon. Na-attempt lang niya pero wala gyud niya madayon. Pero in his heart iya man gyung dayonon. Mao nga sa Hebrews chapter 11 gidayon gyud. Kita ninyo? Ang Ginoo mo tan-aw sa atong heart mga kaigsoon kong kahigalaan. Kung nasayop man ka, ikaw mismo nahibalo nga wa nimo to gituyo, why problema? Naay manluluwas nato, naa si Ginoong Hesus matud pa sa iyang mga pulong nga nagahimo og mga pag-ampo alang kanimo og kanako. Tuwa siya sa amahan nagapangatubang. Matud pa sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 1, siya ang atong manlalaban, siya ang atong abogado nga amahan pa sa iluak kini siya mao ni mauna. Wala niya tong natuyo tong iyang gibuhat. Mo na nga atong assurance of salvation, dili gini siya mabantad, di gini siya mawala. Di gyud ni siya mawala, assurance of salvation. Bisag makasala pa ka. Kristohanon nga nagtan-aw bisag makasala pa ka, dili mawala ang assurance of salvation nimo. Kung ang sala nga imong gibuhat dili tinuyo. Di man ini? Kung gituyo nimo ang imuhang sala nga gibuhat, that's another story. Lahi na po na siya nga problema. Delikado ang imong assurance of salvation. Tanawa, Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 26.
10:26 sa Hebrehanon mo kini gisulti. Apan kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, nga kahibalo sa kamatuoran wala nay nahibilin pang halad inihaw tungod sa atong mga sala. Kundili ang usa na lamang ka makalilisang nga pagpaabot sa hukom ug ang kabangis sa kalayo nga magaut-ot sa mga kaaway sa Dios. Delikado. Kung magbuhat ka sa tinuyo nga pagpakasala, wala nay halad inihaw alang sa imong mga sala. Meaning to say, wa nay kapasailuan. In danger gyapon ang imong assurance of salvation. Mo na nga dili pwede ang Kristohanon, tinuod nga Kristohanon magbuhat og sala nga tinuyo. Para sa ako kung naamay inyong nahibaw-an nga Kristohanon nga nagbuhat og sala nga tinuyo, I don't believe so nga tinuod siya nga Kristohanon. Kay ang tinuod gid nga Kristohanon, dili gid siya magbuhat sa sala nga tinuyo. Kay nahibalo man siya nga kung magbuhat siya sa sala nga tinuyo, wala na mahibilin nga halad inihaw pa alang sa iyang mga sala. Meaning to si wala na kapasayloan. Wala nga mga Kristohanon, dili ta perfect. Makasala ta mato pa ni Santiago Kapitulo 3 versikulo 2. Kay makasala gayud kita sa daghan nga mga pamaagi. Sa pulong, sa buhat, sa huna-huna, makasala ta. Pero don't you worry about those sins nga atong mahimo. Tungod kay nagpasalig ka nato ang Dios, 1 John 1:9. If we confess our sins, He is just and faithful. He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Siya kasaligan mo pasaylo ka nato sa atong mga kasalanan. So niining taknaa sa kagabion, ako mong hatagan og mga verses nga nagahatag ka nato og mga advices o nagahatag ka nato og mga pagpasidaan para nga di gyud ta dag-on aning old sinful nature nato. Roma Kapitulo 13 versikulo 11. Mo ni ang gingon sa pulong sa Ginoo. Roma 13 versikulo 11. O gawas pa niini kamo sayod nga kun unsang panahon na nakaron, nga takna na karon nga kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Kaya ang atong kaluwasan labaw pa kahaduol kanato karon kaysa diha nga bag-o pa kitang mituo. Ang kagabihon talitapos na og ang adlaw nagasingabot na, busa isalikway ta ang mga buhat sa kangitngit og isulob ta ang mga hinagiban sa kahayag. Maingon nga sa maadlaw magkinabuhi kita nga maligdong dili sa mga paghudyaka, bahakhak, sa mga hubog-hubog, dili sa mga pakighilawas og sa mga kalawayan, dili sa pakig-away og sa pagpangabugho. Hinunoa, isulob ninyo ang Ginoong Hesukristo ug ayaw kamo pagtagana alang sa unod sa pagtagbaw sa mga pangibog nini. Kining unod nga gisgutan flesh, ato aning old sinful nature. Dili ta magtagana, ato pa dili ta magtagana alang sa atong old sinful nature. Meaning to say, dili nato siya hatagan og pabor. Dili nato siya hatagan og tsansa. So ato gid siyang pakig batukan. Roma 8:13, mao ni ang pinakakuyaw nga pasidaan sa pulong sa Ginoo. 8:13 sa Roma, matud pa sa pulong sa Ginoo. Kay mamatay kamo kung magkinabuhi kamo uyon sa unod. Mga matay gayud kamo kung magkinabuhi kamo uyon sa unod. Magpadaog ta sa atong old sinful nature ba? Kung sunod-sunoran ka sa imong old sinful nature, matud pa sa pulong sa Ginoo, mamatay ka gayud. Apan mabuhi kamo kung pinaagi sa Espiritu, inyong patyon ang mga binuhatan sa unod. Patyon na to ang atong mga binuhatan na to sa unod. Sikreto ni Pablo sa 1 Corinto 9:27, mato pa niya, I put under subjection, no, my body. I put my body under subjection to my spirit. Ang akong lawas, ako ni siyang gina-control, ako ni siyang pailalom. Ako ni siyang gina-force nga magpailalom, magpasakop gid siya sa ako ang espiritu. Ngano sa espiritu man nato dapat mo pasakop ang ato ang old sinful nature. Ang atong espiritu mo ni siyang na-born again, mo ni siyang nabag-o. So mga kaigsoon kong kagalaan, kung doon na mo'y mga ikatampo o pangutanan ni atong gipanghisgutan,
So maka-comment mo down below sa maka-write down mo sa section below, comment section below sa to ang channel. O niya, I will see to it sa next na to nga video or next na to nga lesson ato ni siya nga ma-address, ato ni siya nga matubag. O niya, para sa mga first timer nga naga-bisita dinhi sa ako ang channel, no, please subscribe, like and subscribe. O niya dayon paki-click sa notification bell para sa bag-o nato nga mga lesson. Again, as I have said, na you can drop your questions or suggestions on the comment section down below, and I will see to it sa next na to nga episode or next na to nga video ato ni siya nga matubag. Bye bye and God bless everybody.